Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dili nato kalimtan nga ang sayop nga pagsabot sa mga mabasa nato sa Biblia o ang sayop nga interpretasyon sa mga bersikulo sa Biblia mao'y hinungdan sa atong wala pagkahiusa, mao'y hinungdan sa atong panagbahin-bahin. Kay ato mang gisunod ang atong kaugalingong pagsabot o private interpretation. Atong timan-an nga sa Biblia, gibawal ang private interpretation kay klaro man nga kana mao'y makapabahin-bahin kanato. Ngano ba nga mabahin-bahin ta niya ng private interpretation? Tungod kay managlahi man yun ang pagsabot sa matag tao inigbasa sa Biblia. Wala mo buot ang atong Ginoong Jesucristo nga kanang pag-interpret sa iyang mga pulong isalig lang sa tawhanon o kinaugalingon nga galamhan, kaugalingong pagsabot. Tungod kay managlahi man yun. Mao bitaw nga nagtukod siya og simbahan, nagtukod siya og iglesia, kay mao man ni ang iyang gitahasan sa pagpanudlo o pagpasabot. Wala mag-ingon ang Ginoo nga basa mo sa kasulatan, palit mo og Biblia, basa mo sa inyong kinaugalingon, then og unsa inyong nasabtan mao na. Wa gyud mag-ingon ang Ginoo ana kay nasayod man siya nga kung ingon anao na to pagtuon ng Biblia, kinaugalingong pagsabot sayod siya nga mabahin-bahin yuta. Giunsa man ta niya nga aron maghiusa gyud ta, siyempre nagtukod siya og simbahan, nagtukod siya og iglesia, kay kining iyang gitukod ug unsa man ning grupo unsa ning simbahana. Mao ni ang gitahasan niya sa pagpanudlo. Mao bitaw nga sa Roma 10:15 nagingon siya ni Apostol Pablo nga unsa man nimo pagwali kung wala ka gipadala, nga sa laing pagkaistorya unsa man nimo pagpanudlo kung wala ka gi-authorize nga manudlo. Parehas ra gud sa atong eskwelahan. Dili ka lisensyadong teacher, edi gyud ka ana gyud opisyal nga makapanudlo. Dili po ka makadakop kung dili ka lisensyadong pulis. Unsa pa na. So naagyoy proseso. Ingon ana pod makapanudlo ka o mahimong authorize ka manudlo kung gi-authorize ka o gipadala ka, no? Roma 10:15. Unsa man nimo pagpanudlo matud pa ni Apostol Pablo kung wala kang gipadala o gi-authorize. Unya giunsa man pagpanudlo ni Kristo o giunsa man niya paghatag og authority sa mga authorized teachers niya. Na sa Juan 20:19 hangtod 23, personal gyud nga iyang gipanudlo ang mga apostol. Nagingon siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Ang mga apostol may unang authorized teachers. Dayon kung basahon nato ang Biblia, kung natagaan na ang mga apostol og authority, giunsa man po nila paghatag og authority sa ilang mga successor o mga heredero sa maong authority sa pagpanudlo. Ila kining gipaagi og kanang ordination, kanang laying of hands. Nga sa ato pa ang simbahan nga mao'y makapakita og ebidensya nga ang ordinasyon sa pagkapari, ordinasyon sa pagka-mensahero gikan gyud panahon sa mga apostol. Unsa mang simbahan na makaangkon na. Di ba? Ang ubang mga simbahan, klaro kayo, daghan kayo sila nga awahira nga himugso. Wa agi koneksyon sa ordinasyon nga gikan sa mga apostol. Pero ang simbahang Katoliko, mga igsoon, klaro kayo nga ang ordinasyon sa pagkapari, ordinasyon sa pagkaobispo, makunik, madugtong yun nato pagbalik panahon sa mga apostol. Usa sa senaryo nga lisod kaayo pukanon nga ebidensya, mao nga kung mangutan ta kanang basa-basahon sa mga iglesia ni Kristo nga si Bishop Ignatius of Antioch, no? Si Obispo Ignacio, kinsa man na siyang obispo, kinsa man na siyang mensahero, Katoliko, no? Unya, si Obispo Ignacio, disipulo mo na ni Apostol Juan. Basa mong history. Ay lang mong salig og Biblia lang kay ang history sa atong pagtuo, wala ni masulat lang sa Biblia. Di ba? Ang manghitabo di ay human sa 100 AD.
200 AD, for example, 300 AD. Asa naman na masuwat na? Wa naman nas Biblia na kana nga history. So kung magsalig na tag Biblia, dili tatug-anan sa tibuok kamatuoran. Unya na sa buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakante, dunay mo puli. O ang pangutana ron, kinsa man ang mga katungdanan nga mao nay gihulip sa dihang nabakante ang katungdanan sa mga apostol. Klaro man na sa history kanang apostolic succession. Mao man ang mga obispong Katoliko. Mao nang sila mo'y authoritatively hiniusa nga motudlo mo pasabot aning Biblia aron di ta magkabahin-bahin. So doon na ba'y central command ba sa interpretation ba? Then karon niya sa tanan rabang mga apostol ang gibinla ni Kristo nga iyang gipasabot nga mo'y modumala kung wala ang iyang personal presence kanang katungdanan ni Pedro ra ba? Klaro kay na nga sa pag-announce pa lang niya nga magtukod siya og iglesia, giingnan niya si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri syuta, idili sa langit ang imong itugot niya. Timan nga tanang mga apostol tuwa dito. Pero si Pedro ray giingnan ana, but pasabot siya mo'y mangulo sa pagpasabot niining atong pagtuong Kristiyano. Siya mo'y mangulo. Nga naman kay sa tanang mga apostol si Pedro naman iyang giingnan, Pedro. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit. Sa tapas, sa tanang mga apostol, si Pedro may manguna sa pagpanudlo. Di ba? So sa ato pa siya may representative of Jesus Christ. Niya, maklaro pag yun na sa dihang si Kristo taliabot ng musaka sa langit, iklaro na yun niya. Giingnan na yun niya si Pedro nga, maato na mo ko sa langit, hiptiman ni Hagi, tugihanan ka niya kong authority. Mo nang sa Juan 21:15-17 nga taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, giingnan na dahin siya ni Kristo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Niya, kanang pag-atiman sa karnero, buhat man na, authority man na ni Kristo. Unya nga nung dito man ni Pedro niya gi-delegate na nga trabaho. Timan naa dito ang ubang mga apostol, pero nga nung si Pedro namang giingnan, no? Timan hatali abot na si Kristo musaka sa langit ana. Mo ganin i-prueba nato nga naagi representative si Jesus Christ kay nga naman kay kung tanan equal ang authority, equal ang katungdanan, nganong wala man niya ingna dito nga, oy kamo mga apostol, ako mga tinun-an, at timan na ang ako mga karnero. Dili man plural. Nga naaman unta sila tanan dito nganong gisingle out mas Pedro, atiman na ang ako mga karnero. That means klaro o sakto ang gitudlo sa simbahang Katoliko kana nagpasabot nga si Pedro, kanang katungdanan ni Pedro mao'y representative of Jesus Christ nga sa atong panahon karon gitawag na tog Santo Papa o Pope. So kanang katungdanan ni Pedro di ay mao'y atong hiusahan. Kung failure ta, dili na to masunod na nga protocol, mao nang magkabahin-bahin gyud ta og mao gini nahitabo karon sa dihang atong gidisregard o gidinay ang authority of Peter. Ang katungdanan ni Pedro nga mao unta hiusahan nato para di ta magkabahin-bahin, naghimo naman taglaing mga leader. Di ba? Kabalo na mo, kinsa kay na sila sa INC ni Felix Manalo, si Felix Manalo, ang mga Mormon si Joseph Smith, at tupunta ni sa Saxinioba, Charles Taze Russell, sa CCF, Peter Tanchi, Kibuloy sa KOGC, pagkadaghan nila, o ang SDA po, Ellen White. Pero ang katungdanan nga gitukod ni Kristo nga iyang gipasabot nga hiusahan nato kanang katungdanan ni Pedro. Unya naa sa buhat 1:20 kung mabakante doon na may mupuli unya. Sumala sa kasaysayan. Kinsa mang mga tawhana ang nakalingkod anang katungdanan ni Pedro. Wa may lain, list of popes man. Mao nang ako dili jud ko kabiyas Katoliko Unya mahimuot ba ko ba no nga pasayloon lang ko sa Ginoo kay mawala bata sa luhi ka ba nga kung ma-prove nato nga ang simbahan mo'y tinuod nga gisugda ni Kristo nya nganong ato man siyang kupintinsyaan sa Bible interpretation.
Nganong kompetensyaan man nato sa Bible interpretation ang mga obispo nga sila may direct successor sa authority sa mga apostol. Di ba? Mura man ni ba nga ang atong final arbiter sa atong pamalao diri sa Pilipinas ang Supreme Court. Sa ato pa kung mutingog ang Supreme Court hiniusa, ipadapli nato ang atong interpretation. Kay sila may final arbiter. Di ba? Unya karon kay sumala sa history ang authority sa mga apostol laaman sa mga obispo. Sa ato pa, mga obispo mo'y mo final say, mo'y final arbiter aning Bible interpretation ang gitawag natong magisterium. Sa manang magisterium, tibuok mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa. Yan ang mao man ay final arbiter. Tungod kay ang mga obispo o Santo Papa, mao man ang katungdanan sa mga apostol, diin si Pedro mo ay silbing executive. Oh? Kay kung ayuhon yun na tugtuon ng Biblia, dili man si Felix Manalo mo ay unang executive minister sa iglesyang gitukod ni Kristo. Di ba? Ang unang executive minister sa iglesyang gitukod ni Kristo, ang gitugyanan niya giyawi, kinsa man si Pedro. Pero dili lang executive minister ang terminology nga gigamit sa Katoliko sa pagtawag ana. Ang nagamit anang terminology nga executive minister ang INC kanang gitukod ni Felix Manalo. Pero ang gigamit sa Katoliko anang representative of Jesus Christ, tinugyanan sa Yahweh, Pope. Unya with biblical basis na kay Pope means father. Unya asa man na gibase? Nasa Isaias 22:21 hangtod sa 22 nga ang gitugyanan sa Yahweh tawgon og papa o father. So doon na di ay biblical basis kanang terminology nga Pope, kay Pope means father. Unya kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon man og papa, tawgon man og father. Dili lang sa nato isigutan ng objection na ng pagtawag sa pari og father, kay separate topic ta ana naman ko'y recorded program diri nga kung wala ko i-replay ni akong amigo diri ni Brother James, no? Kung nakadungog ko kung wala ko diri i-replay niya na, no? Na mga panahon. So, di lang sa mo hisgot anong objection sa pagtawag og father, kay natay separate ana radio program. So, diri lang sa ata nga biblical, dunay biblical basis ka ng pagtawag og Pope. Dili lang Pope ang terminology nga gigamit des Biblia. Dili man po daotan nga mag-update ta, mag-uswag ang paggamit nato og kanang mga terminologies. Kay kana bitong kinilang pagtawag nato sa Dios, God sa English, Bisaya, Tagalog, Dios. Dili man kana mo'y original nga pagtawag gyud sa labang makagagahom. Sa Hebrew, Elohim, sa Griego, Theos. Dili God. Moingon bata nga di nato dawato ng terminology nga Dios o God, kay dili na mo'y gigamit sa mga apostolog, mga Hebrew sa Biblia. So mao na ato pong gamayng paliwanag ba nga moingon nga di man na mabasa ng termino nga Pope, di bitaw kay kana update terminology mo na nga wala pa panahon sa mga apostol pres anang monotheism, a belief of one God. Di man kang kabasaan sa Biblia nga ang mga apostol gamit anang terminolohiya. Di ba? Di ba ka mutuo anang monotheism tungod kay dili mabasa ng litra sulod sa Biblia nga ang gipasabot na amas Biblia unsa may gipasabot di anang monotheism. Kanang monotheism, a belief of one God, pagtuo nga usa ra Dios unya kay naa sa Biblia. Tungod lang kay dili mabasa ng termino nga gauswag man ang mga terminologies, nag-update man, di inilang tana. Bisan gani ng mga software sa computer, ga-update man na. Di lang nato na panggamiton kay wala na sa Biblia. Di ba? Kining radio station, di lang ta magwali sa radio station kuwa pa'y radyo panahon sa mga apostol. Dili maayo nga argumento na basta wa na gali, di na gay mabasa sa Biblia, di na dayon nato gamiton, dili na mao. Kay kung mao na kitang tanan puros impierno, kay ga-update tanang mga relihiyon. Kay mugamit mag-TV, mugamit og internet, nga kana wala ba panahon sa mga apostol. Di ba? So mao na nga kung gisunod pa lang nato ang protocol nga gipasabot ni Kristo, di kita magkabahin-bahin. Kay undangan man nato ng private interpretation. Ato magyung sundon, kinsa man tong gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit. Mao man din ang katungdanan ni Pedro. Unya, ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Wa may laing listahan.
Nga gikan ni Pedro hangtod karon mao man ang listahan sa mga Santo Papa, dili man ang listahan sa executive minister sa INC. Kay kanang executive minister sugod ba ng Felix Manalo, dili man na sugod ni Pedro. Di ba? Oh. Gani mo po na laing prueba na to nga dili tanan kinahanglan basahon sa Biblia. Kay kanang listahan sa executive minister sa INC wala man sa Biblia. Di ba? Kay nahinumdum bitaw ko nga nainungutanan ako asa man na mabasa kadang list of popes. Wala lagi. Iglesia ni Cristo man to inungutanan ako gibalusan bitaw na ako siya asa man bi mabasa ka listahan sa executive minister sa Biblia. Medyo naulaw siya ato. Kay ipangitaan ko niya nga di po siya kakita sa ilang grupo. Di ba? Naman ang niingon lagi ko, sayo lagi ng Bible alone. Kay wala sa Biblia tanan ang kamatuoran. Tinuod nga, unsay gitudlo das Biblia, tinuod na, pero ayaw ingna nga tanang tinuod na as Biblia. Pagkadaghang tinuod nga wala sa Biblia, di na lang tamutuo sa history universal, kay wala sa Biblia. History sa simbahan, 200 AD, 300, 400, hangtod karon naabali na sa Biblia. Di nilang kamutuwa na, kay wa na masuwat sa Biblia. Uy, di na maayo nga mga tarungan. Karon akong gisaad man God sa miaging Domingo nga, isgutan na to ang mga bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dili Katoliko nga nakaingon sila nga Biblia ra gyud, basta di mabasa sa Biblia, di natuhuan. Una, kung wa ko masayop, wa man ko dalag notes diri, pero sigurado kong naani. Okay, sa mga nagbasa sa Biblia, bisag di na ko bukutlo sa bersikulo. Unsang kapituloha, unsang bersikuloha, kahibalo na mo. Okay, Deuteronomio 4:2, kung wa ko malimot, gahisgot ang Dios diha, nga ayaw ninyo dugangi ang akong sugo. Ayaw ninyo dugangi ang akong sugo. Usa ni sa bersikulo nga gigamit sa mga dili Katoliko. Nganong supak sila sa Katoliko kay daghang dili mabasa sa Biblia. Kana ko nung pag-ingon sa Dios nga ayaw ninyo dugangi ang akong sugo, sabton ko na nga tanang tinuod, tanang angay buhaton nato mabasa sa Biblia. Mao ba nay gipasabot sa Ginoo? Pag-ingon niya nga kinahanglan basahon gyud tanan sa Biblia, na kung kinahanglan basahon gyud tanan sa Biblia, di wala lagi nakatuma nato. Kay daghan tang gipagbuhat ron nga wala ta gisugo sa Dios ana, kana ding mag-imbento og radyo, mag-imbento og internet, mag-imbento og pagkadaghang imbento na to sakyanan nga upat ligid. Oh. Gisugo ba nita sa Ginoo ana? Oh? Wa mo ta didi ana, di pa na mabasa litra por litra kay mga kalambuan man na. Wa man musupak no naman tay separate topic, gisgutan naman nato na. Kay moingon din sila, o tanawa, kana sama na inyong rosaryo, o wa naman ta suguwas Ginoo na. Anak ko nung magrosaryo, o wa man ko nung magsugo ang Ginoo nga ang kasulatan sa Old o New Testament i-bookbind. Ang mga apostol gani, wa may historical record nga sila mo'y nag-bookbind sa mga kasulatan. Old o New Testament, wala. Mga obispong Katoliko naman, ilan namang successor sa authority, ang ga-bookbind ana, pero ang Diyos wa magsugo ana. Kadang pagbutang og chapter o verse sa Biblia, kanang numero aron sa iyong tunad, wa man gaingon ng Ginoo na. Di na lang nato na. Di ato na lang ning panggision, panglabay ning mga Biblia nga gidugangan na to mga chapter o verses kay panahon sa mga apostol wala pa na nila butangig ingon ana. So, mao na mga igsoon. Unsa maging insakto nga pagsabutan ng pag-ingon sa Dios, ayaw ninyo dugangi ang akong sugo. Sabton ba na nga ang tanan kinahanglan na basahon Dios Biblia? Context to context. Og unsay gipasabot sa Ginoo nga dili dugangan, maura po nay dili dugangan. Dili naabot pasabot sa tanan yung aspeto, dili pwede dugangan. Nawa gyud nakasunod na to kung inunanaaw na to pagsabot, dili na to sabton ang unsay gipasabot sa Ginoo. Ano man kay maigo man tang tanan kay pagkadaghang gidugang nato nga wala sa Biblia. Di ba? Ang gipasabot sa Dios anong pag-ingon niya nga ayaw dugangi akong sugo, mo't pasabot ka unsa na nasulat nato sa kasulatan. Panlitan, magiunsa niya paghanay ang napulo ka sugo diha. O maura na. Wala man na dugangi sa Katoliko, bisag basahon ninyo ng Biblia sa Katoliko, wala na dugangi diha ug unsay gisugo sa Ginoo diha. Pero ayaw sabta nga patitong debosyon, balaod sa gobyerno, mga kanang mga disciplinary law, dili ta pwede kadugang ana. Bisag sa gobyerno gay mga balaod, pwede na i-revise. Kada atong constitution, pwede gali na usbon-usbon.
Di ba? Nya, og naimo na ang idugang, apoy di dugangan. So kanang giingon sa Dios nga ayaw dugangi akong sugo, wala na magpasabot nga dili pwede nato dugangan ang atong mga bag-ong pista. Wala mag-ingon ng Ginoo nga diha nga iyang gipasabot nga dili pwede magdugang og pag-ampo sama anang inyong rosaryo nga inyong gipurma. Kay sa mga apostol wala pa man rosaryo ang mga apostol silang panahon kay wala pa man poy pagrosaryo panahon sa mga apostol. Although kanang mga misteryo diha sulod sa atong rosaryo na nay biblical support, no? Kanang kasakit, kalipay og himaya na ay biblical mga bersikulo ana. Pero kanang pagpurma ana para himuong rosaryo, wala na sa Biblia. Kay update man na, kalambuan man na sa atong pagtuo. Pero dilibot pasabot nga mao na gipasabot sa Ginoo nga nagdugang sa iyang sugo das Biblia. Dili kay wala man nato gibutang ng pulong rosaryo diha sulod sa Biblia. Suwa nakasupak ang Katoliko. Kay nga naman, kay ang gipasabot sa Dios nga dili dugangan kana may iyang unsa na iyang gisugo diha sa Biblia, mo na dili nato dugangan. Mo nang wala dugangi sa Katoliko ng kanang mga panlitan na pulo ka sugo, wa man na dugangi sa Katoliko diha. Kay kanang rosaryo wala man na gidugang diha. Separate man na. Mao na nga pag-ingon sa Ginoo nga ayaw dugangi akong sugo, ayaw sabta nga dili pwede dugangan ang mga debosyon. Ayaw po sabta nga dili pwede dugangan ang balaod sa gobyerno. Ayaw sabta nga dili pwede ta makahimo og disciplinary laws. Ayaw sabta ingon ana kay kung ingon ana ang atong pagsabot dili nato ma-harmonize na sa authority nga gihatag sa Dios sa iyang simbahan. Kay ang iyang simbahan nga gitukod gitagaan man niya authority sa pagdili og pagtugot sa ato pa pwede magdugang-dugang ang simbahan sa pwede niya madugangan. Paras lagi anang pagbutang og chapter og verse. Wa man ta gisugos ginawa na sa Biblia. Buot-buot ra man na sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Buot-buot ra man na sa mga obispo gani ang mga dili Katoliko nagamit pog Biblia nga gidugangan sa Katoliko og chapter og verse. Di ba? Na kung atong luparan ng pagsabot nga, oy, kay kanang pagbutang og bersikulo wa naman nagisugos Ginoo di man na mabasa sa Biblia, di ta mo gamit og Biblia nga naay numero, chapter og verse. Ana di unsa mang pundo karon nga Kristiyano nga gasipit-sipit og Biblia nga walay chapter og verse. Nga tanang mga grupo ron puros man ila ra mang gisunod ng Bible sa Katoliko nga naay chapter og verse. Di ba? So man, context to context. O unsa tong gipasabot sa Ginoong dili dugangan, mao ra po to'y dili dugangan. Dili kay hasta ng pista nga dili man mo'y pasabot sa Ginoo nga ayaw mo pagdugang og mga pista sa bag-ong kasabutan. By the way, ang mga pista nato ron dili na ag pista sa karaan kay katong pista sa mga Hudiyo gitapos naman to ni Kristo kay naa na may New Covenant. Sa New Covenant ang mga bag-ong pare sa panahon ni Kristo pwede na po maggama og mga bag-ong ceremonial observances. Mo nang mga pista ron sa Katoliko, mga bag-o na. Dili na tong karaan. Kay katong karaan, gitapos man. Wa man mo ingon ng Ginoo nga, dili ninyo pwede dugangan ninyo mga pistang bag-o. Di ba? So kanang pag-ingon sa Dios ay ninyo dugangi akong sugo, referido na kung say nasuwat diyang sugo sa Biblia. Di na to na dugangan. Pero wala siyang mag-ingon, ayaw ninyo dugangi inyong debosyon. Wa mag-ingon ng Ginoo na. Wa pon mag-ingon ng Ginoo nga ayaw ninyo dugangi inyong kwartas bangko. Na kung giapil pa na sa Ginoo pagpasabot na katong mga kwartahan nga naay dagkong kwartas bangko na. Kasala po dito sila. Di ba? Nya magisgot for example, di na ko ni mahuman ron tiwason ako sunod Domingo po. Laing bersikulo na pod sa sunod radio program na to. For example, kining debosyon nga rosaryo, pag-ampo man na, dili man na gipasabot sa Ginoo nga bawal nga pagdugang. Kay kung bawal ang pagdugang og mga pag-ampo, dili lang Katoliko may matamaan. Kay kanang mga dili Katoliko ang ilang mga pag-ampo wa man sa Biblia. Kay bawal man gani sa ilan ng memorized prayers, di ba? Di ba bawal lang kanang balik-balikon nga maurang mga pulong, kanang memorized prayers. Bawal man na sa mga dili Katoliko. Sa to pa wala na sa Biblia ng ilang mga pag-ampo, kanang pastor mag-ampo, di wala na sa Biblia.
Sabton ba po nato nga nasayo po sila, nakasala po ilang pastor kay ang pag-ampo sa pastor wala sa Biblia. May pamanggali ng pag-ampo nga rosaryo kay naa pamanggali mabasa sa Biblia na kanang Lord's Prayer, di ba? Our Father, kanang Our Father, naman sa Biblia. Pero kanang pag-ampo sa mga dili Katoliko, pag-ampo sa mga pastor wala sa Biblia kay bawal sa ilang memorize prayer sa ato pa wala sa Biblia. Sa ato pa sila gadugang og mga pag-ampo. Kay wala mas Biblia. Kay wala mas Biblia sa ato pa bawal na na. Di ba? So, context to context lagi. Unsa to'y dili padugangan, maora pod. Wala mag-ingon ng Ginoo nga, ayaw ninyo dugangi inyong pag-ampo. Unang Katoliko, gadugang og mga pag-ampo, samaan ng rosaryo. Kay wala man nagibawal. Maigsunwa naman tayo igong panahon, no? Nahanging kay napay 1 Corinto 4:6, pinadayag 22:18-19, Galacia 1:8-9, atong tuki o na sa sunod Domingo pohon kung napatay panahon, di ba? Kung dili to be continued na pod. So hangtod sa sunod Domingo pohon, kini inyong alagad sa kahayag og mga tubag Katoliko, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.